Hi po. So karon ang atong buhaton nakoy gi-order sa Dr. Derm. So naabot na siya. Atong ablihan. So mao na ni siya kung gi-order. Balot na balot. So mao ni siya. Dr. Derms. So ato ni siyang soyan sa akong now, sa akong malls. Gift lang kayo. So mo ni siya. Para ani na So ayan na to kung mawala ba. Pampawala daw ni siya og kani malls. Kita mo guys. Tutok lang. So ayan na to kung makuha ba ani. Ayan na to ang Dr. Derms. Para ani kung matangtang bagid siya. Let's proceed. Ikaw rin paglaom nako. So first tip ani, basahon na to ang so ayan na to ang Dr. Derms. Dr. Derms. So first kuno, linisin ang apektadong parte bago maglagay ng derm oil. So kani siya, limpyuhan na nimo, okay na niya, gilimpyuhan ako. Kumuha lamang ng sapat na dami o laki ng bulak o kaya naman cotton buds. So nagkuha na ko kuan. Ilagay ito sa apektadong parte 10 to 20 minutes day. Babad po, hindi pahid lang. So, ibabad. Okay, let's try. Sa loob ng 4 to 7 days o higit pa, depende sa kaso o laki ng skin condition bago tuluyang mawala o mamatay ito, iwasan ding mababad sa tubig at sabon pag maligo. Let's try. Sana guys, anak ko no. Muna siya mong buhaton. Dayon. Orasan sa din ako. Minutes, bi. Pila ka minutes. Ang gibutang dire kay kuan man nga minutes. 10 minutes to 20 dapat babad lang. Okay, 34. So ingon ani siya imong buhaton, steady lang. Maabot siya og 10 minutes to 20.
So guys, mao na ni siya. Medyo ni dark siya. 10 minutes, 15 minutes ra kay murag half dose. Half dose iyang result ani. So ang ibutang dire di siya bason o di sad siya butangan og kanang sabon. So atong likayan nga kuan giundangan nako kay half dose 15 minutes ra akong gikuan, 10 to 20 minutes ang giingon dire. So mo balik taon niya. Balikan nato ni og butang kay ang butang dire kay kuan man siya. Kanang 4 to 7 buhaton sa isa ka adlaw. Ikaduha na nga adlaw akong gamit ani. Steady ra gyapon siya. I-steady na to 10 to 20 minutes. Hello guys, tanawa guys sa sikan gamit nako sa kuan Dr. Derm. Masyag padung patay. Buhi man ta ni siya. Itom siya oh. Muna siya ang second day niya nga gamit. Masyag ning itom ug maayo. Ragpadog kamatay. Hi guys. So mugamit na sad ko ani Dr. Derms para sa mga moles. So ika 3 days na akong gamit ani. Cotton buds. Ay nagkanta diri guys kay sikit-sikit rin akong giabangan. So nag-abang rami ani di ni among kaugalay ng balay. Hindi ra ninyo guys kung unsa kadaganon imong ibutang. Ay. Dr. Derms for my moles. The same ragyapon ang gamit guys, steady ragyapon. Nya dapat ang imong butngan katurad yung na eye moles. Steady ra rin nimo 10 minutes to 20. So, ang akong gigamit na Dr. Derms, effective siya kay natangtang. Nara. Natangtang na siya guys.
Uwat na lang siya, uwat. Pero naagya po niyang uwat, oh.